si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Ayun, ingon si Ginoong Kristo sa atong ebanghelyo na di kuno ta maguol ang kanang utang na atong ipangandoy kung ato kanang pangayoon sa atong makagaw nga Dios, iya kanang ihatag bisan unsa atong pangayoon. Pag-ingon siya, ayaw kamo kaguol ug salig kamo sa Dios ug kaniya. Mga igsoon, anong nag-ingon si Ginoong sa Kristo niini? Kay ang mga tao na ay pagduha-duha, ang ubang mga tao walay pagsalig sa Dios tungod kay ang ubang mga tao tuo lang kung naay ilang makita. Kung makita sila sa mga milagro ay ato silang tuo, pero kung walay milagro di sila tuo. Mao kana ang mga tao nga naa sa kalibutan. Usa si Ginoong Jesucristo nagaingon nga salig kamo sa Dios ug salig kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Si Ginoong Jesucristo nagpasalig sa ato mga sumusunod kaniya nga moadto siya sa langit aron mag-andam sa mga lawak alang kanato. Sa mga lawak, mga igsoon, kining mga lawak dili pareha din sa kalibutan nga adunay mga kaguol, kasakit ug tanan mga matang sa di maayo. Sa langit mga igsoon, lunlon kalipay ug walay kasakit dito. Sa si Ginoong Jesucristo mag-andam kanato kung kita maadto na sa langit, iandaman na tayo dahil lawak ni Ginoong Jesucristo puno sa kalipay, puno sa mga kaligaya na atong maangkon dito kung kita musunod kanya samtang na kami ang pagdaan ng mga kalibutan. Ngayon soon ang ingon sa din sa iyang ebanghelyo na dili siya ang mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kay nag-ingon si Tomas, apan miingon si Tomas kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo sa asa ka paingon. Busa unsaon man namo pagtuntog sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Nalata si Tomas kung saon kuno pagtutog sa dalan. Pero si Ginoong Jesucristo miingon kanila, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Mga igsoon, sa may atong makuha nini nga ebanghelyo mga igsoon, nagaingon siya, ako ang dalan. Kung siya ang dalan, anong sunod pa man ta sa mga kalibutanon? Siya atong sundon kay nag-ingon siya sa pulong, siya ang dalan ug ang kamatuoran. Kung ako ka ng mga igsoon, anong mangita pamantag mga sa paman ang mga sa kalibutan nga mingon ako ni diri ang kamatuoran, na po'y mingon ako ang dalan, na po'y mingon nara diri ang kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, angay natong batunan nga ang pulong sa Ginoo tinuod ug buhi kini. Diya sa Bible ang tanan nga mga pulong ni Ginoong Jesucristo usa angay na nato siya sundon
ug mutuog ta nga siya mao ang Ginoo manluluwas kanato. Siya ang nagpakamatay sa cross aron kita maluwas sa tanan natong mga sala. Ug siya ang kinabuhi, makapaton kita kinabuhi ug kita musunod kaniya, mutuog kaniya, ug ang kinabuhing walay katapusan atong maangkon. Mga igsoon, dili na ta mangita paglain nga mga tuuan kundi si Ginoong Kristo ang atong angay tuuan ug ang atong sundon. Kay siya nagaingon sa atong basahon sa unang Juan kapitulo 12 na nag-ingon diri. Unang Juan kapitulo 12 ang kapitulo 3 versikulo 2 nagaingon diri. Minahal kong mga igsoon, kita karon mga anak na sa Dios. Wala pa nato matino kung kanus agayod unya kita, apan ang nasayran nato mao nga inig-abot ni Ginoong Kristo may sama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang siya gayud pagka siya. Nagaingon siya diri sa Juan kapitulo 3 bersikulo 1 nga makakita kita kaniya ug siya gayud mao siya. Mga igsoon, nagaingon siya nga kung kita mosunod kaniya, ang tanan nga atong pangayoon kaniya iya gayong ihatag. Nagaingon pa gyud diri sa mga igsoon, ipadayag 22 bersikulo 2 nga nag-ingon. Nagaingon diri mga igsoon, bersikulo 21, widagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad sa isip ipadap din sa suba may kahoy nga naghatag og kinabuhi nga mamungag makausa matag bulan. Mga igsoon ay diri sa gipadayag nagsulti si Ginoong Kristo nga naay kahoy nga daptin sa sapa ug mamunga kini siya sa ug maghatag og kinabuhi. Mga igsoon, ang atong Ginoong Kristo naghatag kanato og kasiguruhan sa kinabuhing dayon. Wala tay laing himuon kung dili mosunod sa iyang mga pulong, mubuhat og maayo ug buhaton nato ang gisugo ni Ginoong Kristo kanato aron kita sa makaangkon sa kinabuhing madagayaon. Katapusan mga igsoon, atong basahon ang unang Korinto bersikulo 2 kapitulo 2 bersikulo 9 yan nag-ingon diri. Kapitulo 2 bersikulo 9, unang Korinto kapitulo 2
versikulo 9. Hinoon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog ug ang wala gayud panganduya sa mga tao mao ang giandam sa Dios didto sa niadtong gihigugma kaniya. Ang mga igsoon nagaingon si Ginoong Kristo katukulong wala nato madungog ug wala nato panganduya mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Kung kita nahigugma sa Dios o misunod sa iyang kabubuton, ato kining maangkon ang mga panalangin nga wala nato damha, hindi na wala nato madungog o wala nato panganduya. Ihatag ni Ginoong Kristo kanato ang kinabuhing madagayaon, kinabuhi na malinaw, ang kinabuhi nga walay kabalaka sa tanang mga utang. Mga isod, angay lang nato isalig ang atong kinabuhi ng Ginoong Kristo. Kaya kayo siya ayaw kamong kabalaka. Kaya si Ginoong Kristo nagauban kanunay kanato. Siya muhatag kanato sa tanang utang na atong gikinahanglan. Unsa man ang atong pangayoon kaniya, iya kanang ihatag sigon sa makaayo kanato. Sa mga iso